Department of Health may pasidaan sa katawhan nga mga kaso sa dengue. Musaka pa kundili man moabag ang publiko paglikay nini. Sa labing uwahing monitoring sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, dula na sa 12,000 ka mga kaso sa dengue. Kung nagunang gihapon ang Cebu City sa dunay daghang kaso. Ano yung report? Sa talaan sa reso sa Department of Health Region 7, miabot na sa 11,865 ang kaso sa dengue, samtang 78 na usab ang namatay. Kinisukat niya atong Enero 1 hangtod sa Agosto 8 nining tuiga. 124% ang pagsaka nini itandi sa samang mga buwan sa miaging tuig. Wala pa hinuon, maabot sa punto nga matawag nga ana-ana sa epidemic level ang dengue cases sa rehiyon. We find it effective to go down to the LGU unit and really organize and supervise ang ilang buhaton at the LGU level. Nagunang gihapon ang dakbayan sa Sugbo tungod sa 82% kapag saka o 7,246 ka mga kaso sa dengue subay sa natala sa Reso 7. Sa record sa Cebu City Health Office, 11 na ang namatay sa dengue. Gani, girekomendar nga ipaubos sa dengue outbreak ang barangay Tuong tungod sa duha ka mga kaso sa dengue usa nini ang namatay. Sulod na sa taas nga katuigan, way natala nga dengue cases sa Tuong. Sa pagtumaw sa dengue cases, karon sa Tuong, maisip na kini nga usa ka epidemic. Wa pa hinuon makadawat og report ang DOH mahitungod ini. Ug imo na siyang tan-awon, outbreak gid na siya kay in the past 10 years gani gid ang sa Sirao, wala gid na din hay kaso. So probably mo sa day nahitabo sa Tuong, although I still have to check. I still have to review ang ilang cases and the history. Sa pikas bahin, may pahimangno ang DOH nga posibleng mutaas pa ang kaso sa dengue. Mapugan lang kini. Matod pa sa DOH kung muhimo og mga laka ang katawhan sa paglimpyo sa palibot. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.